Maayong adlaw ug mainiton nga pag-welcome sa tanan natong mga listeners ug nagsunod ni ining atong podcast diri sa Pinadayag Podcast. Dako kayo atong kalipay nga karong adlaw wala damha ika-unom na kita nga episode. Kay kita gid na ning kamot nga maka-upload kita og isa ka episode kada semana. Apan kung ugaling busy gid kaayo kay naaman tay full-time job, at least tulo ngadto sa upat ka episodes kada bulan. No, karon nga episode atong pagatun-an ang kapitulo 4 sa libro ni Daniel. Kani usa ka unique nga historical chapter kay kani nagpresenta sa usa ka pagpamatuod ni Hari Nebukadnezar. Apan sa di pa kita mo padayon, gamay lang dispensa mga igala, kay atong tingog karon medyo good pagaw-pagaw. Kay nining si Manaha, perti ginatong pagkaigua sa kaning sipon o hilanat. Apan dili kani hinungdan nga dili kita maka-record. Pusa sa tabang sa Ginoo, kung gid ning kamot nga maka-record na po kita og lain nga episode niining si Manaha. Bueno, sa di pa kita mo padayon, magampo sa tamang higala. Dalaygon og silimbahon na Dios, dako kayo among kalipay, nganing taknaa, kami na usab magkahigayon sa pagtuon sa imong pulong. Hilabi na gyud sa kapitulo 4 sa libro ni Daniel. O Dios, sa langit nagakinahanglan kami sa imong tabang. Tagay kami kalinaw sa unahuna, kalantip sa pagsabot, o giya sa balang espiritu, aron ang mga pulong nga among pagatun-an ug among udunggan kani among masabtan pinaagi sa giya sa balang espiritu. O Dios, giampo usab nako ang mga listeners, mga followers ni ining maong podcast, kay ikaw magapanalangin kanila. Panalangini ang ilang pamilya, tagahi sila og panalangin spiritual, pinansyal og pisikal. O Dios, kining tanan among gilaoman nga madawat, pinaagi sa kapasayloan sa among mga sala, tungod sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Sa dili pa kita mo padayon sa atong pagtuon mga higala sa kapitulo 4, ato sa hisgutan o balikan makadyot ang atong nangagi nga episode number 5. Diin atong gitun-an ang kapitulo 3 sa libro ni Daniel. Atong natun-an ni atong episode nga ang tulo ka mga batan-on nga Hebrehanon mibarog sa ilang pagtuo. Wala sila nagpadala sa panghinadlok sa hari, bisan pagani sa pagsintensya sa hari sa kamatayon sa ilaha, sa ilang pagdumili sa pagsimba o pagyukbo sa maong larawan nga bulawan nga gitukod ni Hari Nebukadnezar. Apan atong nasayran sa maong episode nga ang hero niadto nga episode maoday si Hesukristo, ang ikaupat nga tao didto sa hudno sa nagdilaab nga kalayo. Kay ang Dios nagmatinud-anon pagluwas sa tulo ka mga batan-on. Sa gikaingon na nako niadto nga episode nga ang katong maong istorya sa kapitulo 3 naghulagway og nagrepresentar kato sa eksperyensya sa mga katawhan sa Dios nga maagian sa katapusan mga adlaw, diin pagalutuson o pagaluguson sa pagsimba sa usa ka mini nga pagsimba. Sa akon nagikaingon ato ng pagatun-an ang dugang mga detalye sa malabot nga mga kapitulo sa Daniel. Now, karon balik ta sa atong present na study nga mao ang Daniel 4. No, ang Daniel 4 mga higala is fundamentally a lesson in the absolute sovereignty of God, no? Hingpit nga authority, supremacy o control o jurisdiction sa Ginoo. Ako usab gusto ipasantop mga higala nga ang libro ni Daniel o ang kinauyukan nga tema sa basahon ni Daniel makita kani sa kapitulo 2 bersikulo 21.
Nga nag-ingon diha nga ang Dios sa langit dunay gahom sa pag-ilis sa mga panahon o mga katuigan. Siya ang nagpapha sa mga hari, siya po ang nagpahaluna sa mga hari. O ikatulo, siya usab naghatag kaalam sa mga manggialamon o kahibalo kanila nga may pagsabot. So it means God has total control of the world events or world history, mga kaigalaan. Dirita sa unique authorship sa Daniel chapter 4. Unique ni nga maong chapter, mga higala, kay kani mao lamang ang kapitulo sa libro ni Daniel nga wala gisulat ni Daniel. Kay ang nagsulat ni ini nga kapitulo mao mismo si Hari Nebuchadnezzar sa Babylon. Ang maong kapitulo nag-serve as Nebuchadnezzar's personal testimony. Diri usab sa maong kapitulo atong mabasa ang detalye kung sa unsa nga paagi na eksperyensyahan ni Hari Nebuchadnezzar ang pagkausab sa iyang kasing-kasing ug sa unsa pod nga paagi nga nakaplagan niya ang tinuod gyud nga Dios. Gani diri sa chapter 4 wala niya gitago, mga higala, samtang iya kining gisulat ang makasusubo nga mga detalye sa iyang pagsupak o pagsukol tungod sa iyang garbo. Ato na masaran unya nga si Nebuchadnezzar nahimong usa ka mananap dito sa field, nag-uban sa mga baka nga nagsabsab usab sa mga sagbot. Diri usab sa kapitulo 4, mga higala, atong makita nga ang atong Dios usa ka Dios nga taas kay pasensya. Bisan tuod si Nebuchadnezzar mitalikod diha sa Ginoo, apan wala siya isalikway sa Dios. Bisan tuod siya nangangha sa mga ilhanan o mga kaybulungang butang. Hilabi na gyud tong panghitabo nga diin ang tulo ka mga Hebrehanon nga batan-on giluwas sa Dios diha sa hudnohan sa kalayo. Taliwala niya tong mga panghitabo, wala gyapon yan na eksperyensyahan kung unsa gyud ang tinuod nga karakter sa Dios. Munang sa katapusang bahin sa iyang paghari sa Babylonia, ang Ginoo nagpagdala og usa ka special nga mensahe og warning og mao kini ang atong pagatun-an. Ang maong istorya, mga higala, gibatbat kini sa hari gamit ang iyang mga pulong. Ato kanang pagabasahon. Daniel kapitulo 4 versikulo 4. Ako, si Nabucodonosor, nagpahulay sulod sa akong balay o nagmauswagon sa akong palasyo. Versikulo 5, padayon kita sa pagbasa. Nakita ko ang usa ka damgo nga nakapahadlok kanako, ug ang mga hunahuna diha sa akong higdaanan, ug ang mga pananawon sa akong ulo nakasamok kanako. Versikulo 6, busa gihimo ko ang usa ka sugo nga ang tanang mga taong manggialamon sa Babylonia dadon sa akong atubangan aron ipahibalo nila kanako ang kahulugan sa damgo. Kining damgo, mga higala, ang atong mabasa diri sa kapitulo 4, ikaduha kini nga damgo ni Nebuchadnezzar. Di ba sa kapitulo 2 atong natun-an nga siya nagdamgo. Apan dunay dakong kalahian. Kay sa kapitulo 2, ang unang damgo ni Nebuchadnezzar, iyang nalimtan og wala gyud na nadumduman kung unsa ang maong damgo. Apan diri sa kapitulo 4, ang maong damgo tin-aw niyang nadumduman, gani iyang masaysay ngadto sa mga kaldihanon ang detalye sa maong damgo. Okay? Atong badayonon pagbasa ang kapitulo bersikulo 7. Unya mingabot ang mga mago, ang mga maglalamat, ang mga kaldihanon, ug ang mga mulo manalagna, ug akong gisugilon kanila ang damgo. Apan sila wala makapadayag kanako sa kahulugan ni ini. Diri, mga higala, sa versikulo 7 ato na pong nakita kung unsa ka bankrupt ang religion sa Babylon. Kay karon naa na ang damgo, nasulti na sa hari ang damgo, apan ang mga manggialamon nga tao, hilabi na gyud ang mga kaldihanon. Kay muno sila mga giisip nga spokesperson sa religion sa Babylon. Mao ni silang mga scientist, no, mga astronomers,
astrologist, pari pod sa mong Babylon religion. Apan wala, dili gyapon nila masaysay o masulti ang kahulugan sa maong damgo. So atong padayon nun, pagbasa ang bersikulo 8 kung unsay nahitabo. Apan sa katapusan, si Daniel mianhi sa akong atubangan. Kan sa ngalan mao si Beltsasar, sumala sa ngalan sa akong Dios. Og kaniya anaa ang espiritu sa mga balaang Dios, og sa iyang atubangan, gisugilon ko ang damgo sa pag-ingon. Verse 9, O Beltsasar, pangulos sa mga mago, tungod kay ako nasayod nga ang espiritu sa mga balaang Dios anaa kanimo, og walay tinago nga nagasamok kanimo. Suginli ako sa mga panan-aon sa akong damgo, nga akong nakita, og ang kahulugan niini. Verse 10, Nan, mao kini ang mga panan-aon sa akong ulo didto sa akong higdaanan. Ako nakakita og ania karon ang usa ka kahoy sa taliwala sa yuta, og ang iyang kahabugon taas kaayo. Verse 11, ang kahoy mitubo og nagmalig-on, og ang kahabugon niini miabot ngadto sa langit, og kini makita tungod hangtod sa kinatumyan sa tanang yuta. Verse 12, ang iyang mga dahon matahom, og daghan man ang mga bunga niini, og kini kalanon alang sa ngatanan. Ang mga kahayupan sa kapatagan na nagpasilong sa lalom niya, og ang mga langgam sa kalangitan nagapuyo sa mga sanga niini, og ang tanang unod ginapakaon gikan niana. Verse 13, nakita ko sa mga panan-aon sa akong ulo ibabaw sa akong higdaanan, ug ania karon ang usa ka magbalantay ug usa nga balaan mikunsad gikan sa langit. Verse 14, siya misinggit sa makusog og miingon niini, tag-a, kaning tag-a means putla. Tag-a ang kahoy og putla ang mga sanga, uyuga ang iyang mga dahon, og kataga ang iyang mga bunga. Papahawaa ang mga mananap sa ilalom niya, ug ang mga langgam gikan sa iyang mga sanga. Verse 15, bisan pa niini, ibilin ang tuod sa iyang mga gamot diha sa yuta, bisan pa uban ang usa ka pikit nga puthaw og tumbaga sa mahumok nga balili sa kapatagan, og ipahumod kini sa iyamog sa langit, og ang iyang bahin ipauban sa mananap diha sa balili sa yuta. Verse 16, pailisi ang iyang kasing-kasing gikan sa kasing-kasing sa tao, og hatagi siya sa kasing-kasing sa usa ka mananap, og ipaagi kaniya sa ingon niini sa makapito. Verse 17, ang maong hukom sugo man sa mga magbalantay, og ang pagpangayo pinaagi sa pulong sa mga balaan. Sa tuyo nga ang mga buhi managpakaila, nga ang labing halangdon uyamot nagadumala sa gingharian sa mga tao, og nagahatag niya ng kang bisan kinsa nga iyang hiuyonan, og nagapahaluna niana sa labing ubos sa mga tao. So, mao kini ang damgo nga gisaysay ni hari ni Nabucodonosor or Nebuchadnezzar ngadto kang Daniel. Sa dihang nadunggan ni Daniel ang pagsaysay ni Nebuchadnezzar sa maong damgo, iya day natuhog ang kahulugan ini. Of course, ang Dios sa langit naghatag og special nga kaalam o kahibalo diha ni Daniel. Pero sa dili pa nato tanawon ang response ni Daniel mga gala, ato sang balikan ang kahimtang sa pangagamahanan ni Nebuchadnezzar. No? For the last decade, mga higala, ang hari o ang Babylonia, nahimo siyang undisputed kingdom diha sa Middle East. Gani ang
ang Tyre, ang Egypt, ang Persia, Lydia ug uban pa mga igsoon na ilalom sa pangagamhanan ni Nebuchadnezzar. Ang tanan nga salapi sa kalibutan mga higala ngadto kini paingon sa Babylonia. Muna si Nebuchadnezzar duna siya kagawasan sa pagbuhat kung unsay gusto niyang buhaton. Hilabi na gyud sa mga infrastructure projects niya mga higala. Gani sa iyang panahon, sa kapanahonan sa Babylon, ang Babylonia usa gyud sa pinakamatahom na syudad sa tanang mga syudad nga nag-exist atong kapanahonan ni Nebuchadnezzar. Maong dili gid malikayan samtang siya mutanaw sa iyang syudad nga iya gyung madayig ang mga butang nga iyang nabuhat diha sa Babylonia. Apan mga higala mao kini atong bantayan. Sa diha nga ang garbo motubo kani maubanan gyud sa pagkaarogante. Si Nebuchadnezzar mga higala nahimo siyang gitawag nga cynical ruler who enforced his will with an iron hand. Og iyang ginasilutan katong dili makapahimuot kaniya og dili lang basta-basta nga pagsilot mga higala. Pertig yung pagkalimot sa hari nga naa day Dios sa langit nga nagatan-aw sa binuhatan sa mga tao. Bueno mga higala, padayon ta atong tan-awon kung unsa ang tubag ni Daniel. Okay, giunsa niya paghubad ang maong damgo. Padayon na to pagbasa ang bersikulo 19. Unya si Daniel kansangalan mao si Beltsasar, nahimong amang sa makadyot. Og ang iyang mga hunahuna naglibog kaniya. Ang hari mitubag og miingon, Beltsasar, ayaw palibog sa damgo kun sa iyang kahulugan. Si Beltsasar mitubag og miingon, itugot unta Ginoo ko nga ang mga damgo alang kanila nga nagadumot kanimo og ang kahulugan niini ngadto sa imong mga kabatok. No kay sabta ni Daniel nga ang meaning sa maong damgo dili maayo para kang Nebuchadnezzar. Okay? Munang sa makadyot giingon diri nahimong amang si Daniel wa si ikasulti kundi nakahinuklog siya nga oy dili man ni maayo ang kahulugan sa maong damgo. Apan with tactful words, no, si Daniel nagpadayon sa paghubad sa maong damgo ngadto kang Nebuchadnezzar. Bueno, atong basahon ang bersikulo 20. Ang kahoy nga imong nakita nga mitubo o nga malig-on, kansang kahabugon miabot sa langit o makita sa tanang dapit sa kalibutan. Kansang mga dahon matahom o ang bunga niya daghanan o siya kalanon sa nga tanan. Nga sa ilalom niya ang mga mananap sa kapatagan nagapuyo o sa kangkansang mga sanga ang mga langgam sa kalangitan nagabutang sa ilang mga puloy-anan. Bersikulo 22. Mauman kini ikaw o hari. No? Straight to the point si Daniel mga higala. Miingon siya, kaning maong kahoy, senior hari, ikaw kini. Okay? Atong padayonon. Ang mitubo og mihimong malig-on, kay ang imong pagkadako mitubo og miabot sa langit, ug ang imong dominyo ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang gisimboluhan sa maong kahoy mao si Hari Nebuchadnezzar. Dayon atong makita mga higala kung unsa ang Ginoo makigsulti o muhatag og warning sa tao, kanang warning nga dali ra siyang makarelate. Kay ngano kung atong i-dig out ang mga records, okay, mga inscription, ang mga cuneiform tablets na naamang yan karon sa British Museum, si Hari Nebuchadnezzar di ay hilig kaayo sa mga kahoy. Kani usa sa mga inscription naghulagway nga siya nagputol og kahoy nga cedar dito sa Lebanon. Ang record kasaysayan mga igala nagsulti nga mismo si Hari Nebuchadnezzar miadto gyud sa Lebanon pagputol aning mga cedar na kahoy
nga iyang gigamit pagbuhat sa iyang mga dagko kaayo nga palasyo or buildings or building projects. Kung gaduda gid mo kung kanang gisulti tinuod ba, i-search niyo sa internet mga higala. Nebuchadnezzar, mahiligon sa kahoy, sultian mo. Ana dili wala ka nagitago nga record sa kasaysayan nga si Hari Nebuchadnezzar mahilig sa kahoy. Mao di ay nga gigamit sa Ginoo ang kahoy nga simbolo sa pagkagamhanan ni Hari Nebuchadnezzar. Padayon ta sa bersikulo 24, gadiin gisugdan ni Daniel paghubad ang maong damgo. Bersikulo 24. Mao kini ang kahulugan, o hari, ug mao kini ang sugo sa halangdon o yamot nga gipakanaog batok sa akong Ginoo nga hari. Verse 25, nga ikaw pag-abugon gikan sa mga tao, ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan, ug mapugos ka sa pagkaon sa balili sama sa mga baka, ug mahumod ikaw sa yamog sa langit, ug makapito ipaagi kana kanimo. Hangtod makaila ikaw nga ang halangdon o yamot nagahari sa gingharian sa mga tao, ug nagahatag kini kang bisan kinsa nga iyang hinguyonan. Verse 26. Og sanglit nga sila nagsugo sa pagpabilin sa tuod sa mga gamot sa kahoy, ang imong gingharian magapabilin gayod kanimo. Sa tapos ikaw makaila nga ang kalangitan naghari diay. Verse 27. Tungod niini, o hari, dawata ang akong tambag, ug putla ang imong mga sala pinaagi sa pagkamatarong, ug lugtasa ang imong mga pagkadautan pinaagi sa pagpakita ug kaluoy sa mga kabus, kung ugaling palungtaron mo ang imong kalinaw. No? Si Daniel mga higala, nasayod siya nga ang mga saad sa Ginoo o ang iyang mga silot kani conditional. Siya nasayod nga ang damgo nga gihatag ngadto sa hari kini usa ka warning sa iyang paghukom nga pwede malikayan kung siya mag-usab. Ang Ezekiel 33 bersikulo 11 mga higala nagaingon, umingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Hiyuba, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan, apan nga motalikod ang dautan, gikan sa iyang dalan og mabuhi. Bumiya kamo gikan sa inyong dautan nga mga dalan, kay ngano man nga magpakamatay kamo o balay sa Israel. So, God's promises and God's punishments, mga higala, conditional na siya. Kaya ang Diyos sa gugma. Kani atong masayran may suon sa atong future nga mga pag-study, nga ang Ginoo adisir siya muhatag og usa ka punishment or judgment or silot or paghukom. Naagyoy warning nga iyang una sa nga ihatag, aron ang tao dunay panahon pag-usab. So sama sa panghitabo diri sa kapitulo 4, ang Dios nagapadala og warning ngadto ni Nebuchadnezzar. Giingnan niya, kung ikaw mag-usab, muning tambag ni Daniel, kung ikaw mag-usab sa imong pagkadautan, pagdaog-daog sa mga kabos, ug uban pa, malikayan ang maong nadeklara o nasulti nga mga silot ngadto kaniya. Ato yung mahulagway mga higala, kung unsa kadako ang pagkahibulong ni Hari Nebuchadnezzar samtang siya namati sa hubad ug sa tambag ni Daniel. Wala yoy bisan usa nga nakasuway pagsulti ani niya sukad-sukad sa iyang pagkahari sa Babylonia. Kani dunay kaisog si Daniel. Kay atong naon mga higala nga sa unang panahon ang mga hari grabe ni sila authority and power. Kung dili sa malipay sa imong gisulti, or medyo sila nasilo or medyo nalain, pwede ka nga ipapatay diha. Inana kagamhanan ang mga hari sa kakaraan ng panahon mga higala. Apan diri atong nakita nga ang mga pulong ni Daniel nakapahumok sa kasing-kasing sa maong hari. Gani ang maong hari na convince siya maigsuon nga dunay gyoy
kinahanglan sa pag-usab sa iyang kinabuhi. Kung atong basahon ang Kapitulo 4, dunay humubo nga panahon nga dunay pagkausab ni Nebuchadnezzar. Kaya atong nakita nga may kabat pa og about 12 months ay na tuman ang maong judgment or silot. Apan taliwala mga higala sa iyang pagpaningkamot pag-usab, si Nabucodonosor napakyas. Kay ngano? Iyang napakyas pagbuhat ang pinakaimportante nga butang. Mao ang pagsimba sa Dios sa langit ug pagpangayo og tabang sa Dios sa langit. Ato kaning timan-an mga higala, walay bisan kinsa nga tao ang makausab sa iyang kaugalingon nga pagkadaotan gamit ang kaugalingong kusog ug pagpaningkamot. Sama ni Nebuchadnezzar mga higala, iya tod nabawog ang iyang pagkaarogante. Apan ang nagpailalom nga garbo ug pagkahangol ug pagkahakog, kini nagpabilin nga wala na usab. Doon na lamay usa ka solusyon sa problema sa tao, hilabi na sa pagdaog sa atong mga kaluyahon. Ug kana mao ang pagtugot sa Dios sa pag-usab sa atong kasing-kasing. Ang Dios mga higala nagsaad nga willing kaayo siyang hatag og bag-o nga kasing-kasing. Ato kanang mabasa sa Ezekiel 36:26 ngadto sa 27. Ato kaning basahon higala. Ako nang inaot nga kani nga saad imo kaning memorizon. I-claim ni sa Ginoo sa dihang mag-ampo ta nga magpatabang ta sa Ginoo pagdaog sa atong mga kaluyahon, hilabi na gyud sa atong kasing-kasing nga madumtanon. Okay? Ezekiel 36 verses 26 to 27 nagaingon, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing, ug ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Verse 27, og igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo, og palakton ko kamo sa akong kabalauran, og kamo magabantay sa akong mga tulumanon, og magatuman kanila. So di ay mga higala, ang Dios sa dihang ato siyang tugutan sa pag-usab sa atong kasing-kasing, siya mismo ang mukuha ng batuon nga kasing-kasing aniya nato. Tagaan ta niya kasing-kasing sa unod ug ibutang niyang espiritu nga makatabang nato sa pagtuman sa iyang mga sugo, pagtuman sa mga tulumanon nga naa sa bala ang kasulatan. Wow! What a wonderful promise. Please claim this promise every day. Kay nasayod ako higala. Nga lain-lain tag mga kaluyahon, mga pagsulay nga dapat daogon. Hilabi na ning mga kaluyahon nga naas tatag sa kakinabuhi nga dapat mawala na ni aron atong mapakita ngadto sa uban ang kinaiya ni Kristo. Karon, balik ta sa chapter 4. After 12 months, gikan sa pagdamgo o pagsulti ni Daniel ngadto kang ni Nebuchadnezzar sa kahulugan sa maong damgo, tan-aw nato unsay nahitabo. So there's a span of about a year. Atong padayonon pagbasa ang Daniel Kapitulo 4, versikulo 29. Sa tapos sa 12 ka bulan, okay, 12 ka bulan, that's 1 year, siya nagalakaw didto sa palasyo nga harianon sa Babylonia. Verse 30, ang hari misulti og miingon, dili ba kini mao ang dakong Babylonia nga akong gitukod aron mahimong puloy-anan nga harianon, pinaagi sa kusog sa akong gahom ug alang sa dungog sa akong pagkahalangdon? Pertig yung pagkalimot sa hari sa tambag ni Daniel. Og samtang siya nagasulti niini mga higala, mao kini ang nahitabo. Atong basahon ang bersikulo 31. Sa diha pa ang mga pulong sa baba sa hari. It means while gasulti pa siya atong mga panghinambog, may usa ka tingog nga nahulog gikan sa langit nga nagaingon, O hari nga Nabucodonosor,
kanimo ginapamulong ang gingharian mibulag kanimo. 32. Og ikaw pagaabugon gikan sa mga tao, og ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan. Mapugos ka sa pagkaon sa balili sa mga baka, og sa makapito ipaagi kanimo kaning giingon, og sa makapito, it means 7 years will pass. Hangtod ikaw makaila nga ang halangdon o yamot nagahari sa gingharian sa mga tao, og nagahatag niini kang bisan kinsa nga iyang hinguyonan. Sa dili pa nato mga higala susihon pag-ayo kung unsa gyud ang hitabo sa dihang ang maong paghukom or silot gipakanaog nganha diha kang Nebukadnesar, ato sang tan-awon ang record ni Nebukadnesar. Kung duna ba gyud siya ikabuga, di ba? Na may uban hambugiro nga walay ikabuga. Manghinambog lang. Pero sultira, way buhat. Atong tan-awon, no? Base kani maigsoon sa cuneiform tablets, sa mga inscription, ug ako po ning nabasa maigsoon sa libro ni Kendall Down, nga si Nabucodonosor, ang iyang mga achievements, nag-apil ni ini mga higala. Unang-una, siya nailhan nga magtutukod or builder. Okay? He established the greatest brick-making industry in his time. Gani maigsoon ang kasaysayan og mga records nagpamatuod nga dunay estimated nga 15 million bricks in the ancient city. Kay didtugod sa Babylonia, naani siya sa desierto, kay Babylonia mamuning Iraq. Mga higala, walay bato. Busa nagbuhat si Nebukadnesar og atong gitawag nga brick making industry of his time. Then nakabuhat siya og 15 milyones ka mga bricks mga higala. Ikaduha, usa sa iyang nabuhat kana nagpabilin hantud karon nga very popular mao ang The Hanging Gardens of Babylon. Gani naila kani mga higala sa one of the 7 wonders of the ancient world. Iyan ang gitukod tungod sa iyang dakong gugma sa iyang asawa nga si Amytos or si Amoya, mga higala. Kaya kanigo ang iyang asawa, mingaw-mingawon. Na iyang asawa, taga Lebanon man naanad ni siya nga magtanaw sa green nga kabukiran, mga kakahuyan, mga kabulakan. So parang maibas-ibasan mga higala ang iyang kamingaw, nagtukod si Nabucodonosor og usa ka garden dito sa ibabaw siyang palasyo mo nang gitawag siya hanging gardens nga kung imong tanawon sa layo mga higala, mura kining green nga bukid nga puno sa bulak og mga uban pa nga talamnon. Okay, number 3, ang Stargate. Kani na-preserve gini mga higala, naagi ni siya sa British Museum. Kini ginama mga higala sa cedar wood nga gikan sa Lebanon. Okay, kuwapong yung pagka-color mga higala. Makita to ang colored enamel tiled walls ug na mga hulagway sa dragons. Ang ikaupat, ang defense system sa Babylon, dili ginaikalimod nga ang Babylonia gitawag siya maigsoon og double wall fortification. Ngano, dunay duha ka paril nga nagprotekta sa maong syudad, duha ka layer mga higala. Ang ikalima, ang mga templo nga gipangtukod ni Nebukadnesar dili basta-basta. Okay? Dunay 53 ka mga templo, 955 ka mga gagmay nga sanktuaryo, og duna pay 84 ka mga street altars. Sumala ni sa record mga higala, wala ni sa Bible apan naana ni mga higala sa history books o gilabi na gyud sa mga cuneiform tablets, inscriptions nga na dig out sa mga archaeologists. Og naapay daghan mga higala nga iyang nabuhat nga dili na nato i-mention diri sa atong podcast. Gani sa mga inscriptions nga na-preserve mga higala, siya nagaproklama didto nga ang iyang paghari ug ang iyang gingharian
would be without end. So kung atong tan-awon ang iyang mga nabuhat, doon na kasi dapat ipasigarbo, di ba? Apan mga higala na limtan sa maong hari, nga ang nagahatag kaniya sa iyang kalampusan, mao ang Dios sa langit. Nalimtan na niya ang giingon ni Daniel sa Daniel 2. Nga ang Dios nagaingon nga ang Ginoo mo'y nagkabutang kaniya nga isip hari sa Babylonia. Nga gitugyan sa Ginoo ang mga katawhan sa Israel nganha sa iyang makamot kay kana gitugot sa Dios. Mauna mga igala ang may tabo nga sa diha nga ang atong mga kadaugan, ang atong mga kalampusan or ang atong mga accomplishment, atong isipon nga atong nabuhat tungod lamang sa atong kaugalingon nga kusog. Diha mo sugod pagtubo ang atong pagkagarbuso o pagkaarugante. Sa verses 31 o 32, atong nasayran nga sa dihang nagsulti pa si Nabucodonosor sa maong mga pagpasigarbo sa iyang mga buhat, ang maong silot gipakanaog nga na diya kaniya. Ang bersikulo 32 nag-ingon, siya giabog gikan sa mga tao og siya mipuyo og mitipon uban sa mga mananap. Napugos siya pagkaon sa balili sa mga baka. And for how many years? 7 years. Usa mga igala sa mga cuneiform tablet nga nahubad nga dili pa lang yudugay nga atong makaplagan sa British Museum, nagahulagway sa kinaiyan ni Hari Nebuchadnezzar sa dihang naitabo kanimong silot. Okay? Akong basahon maigsuon ang English gini ini, parang wa gyud malaktawan nga sayop nga o mahubad nato sa pagsayop. Nag-ingon kini, his life appeared of no value to him. Then he gives an entirely different order. He does not show love to son and daughter. Family and clan does not exist. So pagkataho mga igala nga dunay record sa cuneiform tablet nga nagdugang og hulagway kung unsay nahitabo samtang kaning maong silot sa verse 32 napanaog diha sa langit ngadto kang Hari Nabucodonosor. Unfortunately, ang cuneiform tablet nga na-preserve karon sa British Museum maigsuon na damage pag maayo og daghan kayo mga linya ang nabuak munang kulang kayo ang maong description karon. Mao kini ang pangutana. Ngano man nga sulod sa 7 ka tuig nga si Nebuchadnezzar nahimo siyang sama sa usa ka mananap ang iyang batasan. Okay? Dito siya sa kasagbutan mo kaon, wala siya saktong maayong pamatasan o panimuot, nganong wala man siya pulihi sa iyang pagkahari. Kana maigsuon kay gisaad na sa Ginoo diri sa bersikulo 23. Siya diyang miingon siya, "You, O King, saw a messenger, a holy one coming down from heaven, and saying, cut down the tree and destroy it, but leave the stump." O, ibilin ang tuod, bound with iron and bronze. Nga binugusan sa puthaw og tumbaga or bronze maigsuon. Nagpasabot ka to nga bisan tuod mawala siya sa iyang pagkahari apan ang iyang gingharian magapabilin nga intact mga higala. Gawas po ni ana duna po'y tinuhuan ang mga tao sa Babylonia nga sa dihang mawad-an sa maayong panimuot ang usa ka tawo, nagpasabot nga ang Dios nag-take possession sa huna-huna or utok sa maong tao. Bisan tuod sila maning kamot nga maproteksyonan aning tao nga nawad-an og may pangisip, pero mahadlok pud sila nga ilaning paning unsa ni ilang patyon og ilang pasipalaan kay maapil tong Dios nga naa sa sulod sa tao or masuko kini ngadto sa tao nga nagpasipala. Mao nga sa nahitabo ni Nabucodonosor sa Babylonia, ang mga katawhan sa Babylonia nagatuo nga ang Dios maoy nagkontrol sa una-huna ni Nebuchadnezzar. Munang wala gid sila nagrisgo maigsuon og lakang sa pagpapriso ni Nebuchadnezzar, kundili ilan ning gipasagdan ang hari nga maglatagaw kauban sa mga mananap. Pero kana mga higala according sa ilang tinuhuan. Pero ang matuod nga nahitabo
katugyod silot gyud to gikan sa Dios sa langit. Kay taliwala sa warning nga gihatag ni Nebuchadnezzar, iya kaning gisalikway og wala pa matii. Mauna nga ang maong judgment gipakanaog batok sa hari. But here comes the good news. Maayo kaayo nga ending. Atong basahon ang Daniel 4 versikulo 34. Unsay ending aning tanan? Daniel 4 verse 34. Og sa katapusan sa mga adlaw, ako si Nabucodonosor, miyahat sa akong mga mata paingon sa langit, ug ang akong salabutan nahiuli kanako. O gihimaya ko ang halangdon uyamot, o gidayeg ko ang o gipasidunggan ko siya nga buhi sa walay katapusan. Kay ang iyang dominio o dominion mao ang walay katapusan nga pagmando, ug ang iyang gingharian gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Verse 35. Og ang tanang mga pumuluyo sa yuta gipangisip nga walay nahot, og siya nagabuhat sumala sa iyang kabubuton diha sa mga panon sa langit, og taliwala sa mga pumuluyo sa yuta, og walay makapugong sa iyang kamot kon makasulti kaniya unsay imong ginabuhat. Mao ning gitawag mga higala nga happy ending. For 7 years sa katapusan nakahinuklog ra gid si Nebuchadnezzar nga unsa di ay ang Dios. Iyang nakita, iyang kaugalingon nga isip, isa lang di ay kabinuhat nga ang tanang panlawas, salapi, panabot, dapat iya di ay sa maglalalang o kani gihatag lamang ngadto sa tao. Usapod kani kadakong leksyon para kanato mga higala. Nga wala gitay dapat di ay ipasigarbo. Ang tanan natong kabtangan, ang atong kaalam, ang atong mga accomplishments, miabot kani nganhi kanato directly or indirectly gikan sa atong manlalalang. Mauusab ka na ang nakita ni Nebuchadnezzar. Iyang nadiskubrian nga sayon ra kaday kwaon di ay sa Ginoo unsay gihatag. Ang kaalam nga nada ni Nebuchadnezzar dali ra kaayong gikuha sa manlalalang o sa Dios. To kini hinuklugan mga higala nga ang atong bili mao lamang ang balor nga gihatag sa atong magbubuhat kanato. May na lang kanang biliha walay kinutuban. Okay? John 3:16 is very clear. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag ni ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios mga igsuon dili niya gusto nga kita malaglag o kita silutan. Gusto niya nga kita mahimong takos nga mudawat anang kinabuhi nga walay katapusan diha sa hingpit nga puluy-anan nga umalabot. Kana lamang kung kita matinumanon mga igsuon sa iyang mga sugo o iyang mga pulong. O kita usab mahimong kasaligan nga mga piniyalan sa mga butang diri sa kalibutan. Boy no mga higala atong padayon ng pagbasa ang katapusan ng mga pulong ni Nebuchadnezzar nga iyang gisulat sa chapter 4. Daniel chapter 4 verse 36 and 37. Nagaingon, sa maong panahon ang akong salabutan nahiuli kanako, ug tungod sa himaya sa akong gingharian ang akong pagkahalangdon ug kahayag ng hiuli kanako, ug ang akong mga magtatambag ug ang akong mga kadagkuan na nagpangita kanako, ug ako napahamutang sa akong gingharian, ug ang labaw kaayo nga kadungganan gidugang pa kanako. Verse 37. Karon ako si Nabucodonosor nagadayeg ug nagabayaw ug nagapasidungog sa hari sa langit, kay ang tanan niyang mga buhat kamatuoran man, ug ang iyang mga dalan lunlon hustisya, ug mahimo niya nga pagapaubson kadtong nagalakat sa pagkapalabi-labi. Diri sa chapter 4 mga higala atong nakita nga God
patiently works with people even when they relapse. It took about 30 years to reach King Nebuchadnezzar ug sa katapusan maigsoon siya nakonbertir sa katinuoran. Okay? So ato makita maigsoon nga ang pagkausab o conversion nagkinahanglan kini nga atong tugutan ang Ginoo nga mooy mo control sa atong kinabuhi or hingpit nga mag-control sa atong kinabuhi. Ang narrative mga igsuon sa chapter 4 nagasulti sa sentro nga tema ni Daniel nga God is in absolute control of history. Ang mga panghitabo sa Daniel kapitulo 4 nagbutyag nga ang Ginoo ang nagausab sa kapanahunan. Siya ang nagapahaluna ug nagatangtang sa mga hari ug siya usab ang nagahatag og kaalam ngadto sa katawhan. Ang storya ni Nebuchadnezzar sa Daniel 4 mga igsuon naghatag nato og paglaom nga taliwala di ay sa atong dili maayong nangagi nga eksperyensya sa kinabuhi. Ang Ginoo willing gihapon nga muluwas sa iyang mga katawhan. Ang kausaban nga nahitabo sa kinabuhi sa usa ka hambugiro o garbuso nga hari nga si Nebuchadnezzar nag-serve na igsuon nga pahinumdom sa atong tanan nga ang Dios interesado sa atong personal nga kaluwasan. Siya nagapangitag paagi aron kita mabalik ug maluwas. Inana kadako ang gugma sa Dios sa atong tanan. Gani maigsuon sa katapusan walay lain nga nabuhat si Nebuchadnezzar kundili siya nagpamatuod sa walay kinutuban nga dominion of the King of Heaven sa iyang kinabuhi ug sa kalibutan. Ang pinakadako nga mirakulo nga nahitabo sa kapitulo 4 sa Daniel mao ang pagkausab sa usa ka hambugirong hari ngadto sa mapainobsanon nga anak sa Dios. Usa sa mga dakong mirakulo mga higala mao ang pagkausab sa usa ka makasasala ngadto sa usa ka balaan o santos. Ang nahitabo ni Nebuchadnezzar mga higala, posible mahitabo kanato kung kita sama ni Nebuchadnezzar misurrender ngadto sa Dios og iyang giila nga ang Dios mao ang tinuod nga manlalalang og tag-iya sa tanan. Sa dili pa nato tapuson ni nga episode mga higala, ako nag-aghat kanatong tanan. Apil ko niini nga kung unsay atong mga accomplishment, kung unsay atong mga kadaugan, ang tanan himaya og dungog ato yung ibalik sa Ginoo. Dili ta magpasigarbo sa atong mga kabtangan, sa atong mga accomplishment, sa atong mga na-attain sa atong kinabuhi mga higala, kay kana dihay ang tanan gihatag na sa Dios or gitugot na sa Dios nga atong maangkon mga higala. Bueno, diri natapos ang atong pagtuon sa episode number 6 nga nagahisgot sa kapitulo 4 sa libro ni Daniel. Kung ikaw nabulahan sa pagpamati niini, ako nag-aghat nga i-share pud kani o ipahat ngadto sa inyong mga higala, mga silingan, mga relatives aron sa ingon sila usab makabati sa pulong sa Dios nga atong gitun-an niining taknaa. Ayaw po do kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page, www.facebook.com/pinadayag.org. Doon natin gamay kausaban sa atong mga web address. Ang atong bagong web address sa atong podcast, instead na podcast.pinadayag.org, ako na ning gibalin sa akong kaugalingon nga domain. So ang bagong address nato is podcast.jademaestri.xyz. Hindi .com .xyz. Pero kung gusto niyo ma-access gyud tanan mga higala ang atong YouTube channel, ang atong blog, nga din doon na kita yung mga articles about Daniel and Revelation, diretso na lang gyud mo sa jademaestri.xyz. Diha naana ang link para sa atong podcast, para sa atong blog, para sa atong YouTube channel,
o ingon man sa atong Facebook page nana diha tanan. Moino sa di pa kita mutapos, akong gihangyo nga atong idoko ang atong ulo kay kita mag-ampo. Dalaygon og silimbahon na Dios, salamat kaayo sa imong grasya, salamat sa imong panalangin nga imong gihatag samtang kami nagatuon sa imong pulong. Katong mga pulong nga among nabatian, magpabilin unta o Dios sa among alimpatakan. Aron kini among makinabuhian samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat Ginoo sa imong dakong kaayo, salamat sa balang espiritu nga magagiya o maghatag kanamong katin-awan sa pagsabot sa iyong pulong. Kining tanan among gilaoman nga madawat sa ngalan ni Ginoo Hesukristo na among manluluwas. Amen.